Asa man to si Chloe? Kung pabaligya ako kape di kay murag daghan kini kape diri ako na kuan bi napalit. Sabi ko ito pabaligya ni Chloe. Chloe! Asa man yung bata? Pagkalaga na dito yung bataan. Sino bitaw? Pagka dito na kung tiin to bata ato ba? Kalagan kayo. Ako di maulit lagi ah. Kang tiil ani lagi ah. Puto lagi. Ma, naram ko dali man unsa di ka din ma. Sige lang laag. Naram akong biyaan diri sa balay. Sus oy, naram ko dito likod ma. Tan-tan pud mo oy. Baligya tong kape dito ka. Ilaw ka na inom kape. Ano ka? Ipalit mo to gatas. Kani ma? Oh, mana siya Chloe. Baligya na dito ka. Sige ma, baligyan ako rin. Ya, ne, palit na mo kape, kape, palit na mo. Kape, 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 kape mo din na. Para di mo patulog kung na mo'y trabaho sa gabi. Nara, sakto ni siya. Kape ni, kape, palit na mo. Day, pila na mo kape day? Loko, ano mo ito gainin mo mga price be? Ano siya gainin mo price na ni? Tagpila ni? Ay, ako kabalot eh, tagpila ni te. Sa naman na maligya ang di man kabalo price tung tanong tagadan si mama. Bumugod gingo ni mama tin. Nakalimot na ko niya, layo na pud kay mong balay te. Dito pa kanto, tabok pa ko. Sa naman ang lingin sa nga kape be palantawa be. Day ni, tap coffee man day ni. Lamir ba ka ng kape day? Kung napaliton day be. Sige te, ikaw na lang bahala te, pila ni te. Sige, paliton na ako piso be. Nang isa. What? Ako nang paliton day. Piha pa na be, pila na. Piso na akong palitan na ha. Noibi te, noibi. Sige, sige. Ako nang paliton ha. Kajut lang ha. Mati, bisin kasampaan ko ni mama te, oy, barato ra kay te. Kapoy di ako surit te, niya akong haling, dumira kayo, tag piso-piso ra. Day gyud na day. Namaligya di kabalo price. Sama ni nga bata ah. Ano te? Nara te, tag piso man ka ha. O kajut lang day ha. Pasok kwarta day ha. Nara day oh. Kani day 20 na day ha. Dayon. Nakoy pakapin ani 11 kay siyam ra man na ya piso akong palit ana ha. O ay ko sa kluya ako na hatag sa imo ha. Pinaskuhan day ha. Im binaklayan day. Wow! Thank you, te. Ato na ko, te. Sige day. Amping day. Sus, nakakortan din ko. Malipay din si mama. Naku. Ay, naku. Ma, naku, ma. Naku, haleng. Ay salamat na nandito ka anak ko. Ay gutom ni kay kubay baka palit din ko ani og pan og gatas ba. Kila na kay kila na imong halin. Nara akong halin na, oh. Pila man na? 20? Ha? 20? Sa maning bataan hindi man maayo maligya oy. Common sense ba? Nga ma, ko naging pila. Ako na lang gitag piso niya. Nuibira man to, pakapitan na lang yan ti unsi. Iskuhan daw sa kong pagbaklay-baklay. Oh, Lang yung bataan ni. Sus wagi ayo ning bataan ni sugoon. Kabalo ba ka Klo? Nga mahal ka tong palit sa kape? Nga imo ibalik ang piso? Ha? Expectation na ako. Common sense ba? Common sense. Dapat imo to ibaligya og mahal-mahal. Gisuri pa nimo ibaligya pa nimo tag piso. Isa man ni sa kapalit ani. sorry, uy. Kapag ko sambon. Sige lang, Chloe. Ako pa yung kasambon. Permi lang ako subuon. Ito pa, payat siya nagsaba pilaw price.